Ginaplastar na karon sa Department of Health yung DOH ang mga vaccination sites sa syudad sa Davao ug ang mamahimong sistema alang sa himuong tulo ka adlaw nga National COVID-19 Vaccination na Bayanihan, Bakunahan. Gibutyag ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa interview sa City on Radio nga ipahigayon ang National Vaccination Days sa November 29 hangtod December 1, 2021. Mituo ang alkalde nga dako og tabang ang maong aktibidad labi na sa pagkabot sa herd immunity nga ginatarget karon sa lokal nga panggamahanan. Natay expectation nga dako pod ang makontribute anang 3-day National COVID-19 Vaccination Bayanihan, Bakunahan na i-roll out sa ato ang Department of Health and National Government, which we are a participant as well, ang Davao City. Giawhag sa alkalde ang publiko nga dili nahulaton ang maong mga dagkong aktibidad aron nga makapabakuna, diin mamahimo na nga makapabakuna sa mga vaccination sites karon sa dakbayan nga abli sa general public. Una nang gianunsyo ni acting presidential spokesman na Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ideklarang special working days ang November 29 ug December 1, 2021 isip suporta sa National Vaccination Days sa Pilipinas. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.